nga niabot na si Elias. Kay sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo nagtuo magyud sila nga mubalik yun si Elias nga mag-una sa ilang Mesiyas. Wa sila makaila nga ang Elias di ay mauto si San Juan ang magbubunyag. Wa sila kaila. Nganuman, tungod sa ilang garbo ug tungod sa ilang tig-a nga kasing-kasing. Usahay ang Ginoo, di may usahay kanunay ang Ginoo magpadala natong mensahe. Makigsulti ka nato. Ang Ginoo di man makigstorya nato directly gud. Mayon tag mo text ang Ginoo nato, mutawag ba cellphone? Di man na. Ang Ginoo makigstorya nato pinaagi sa mga lain-laing mga katawhan nga iyang ipadala ka nato o kundili ba sa mga panghitabo sa ato ang kinabuhi. Ang ato nga muila ta, magpakabana ta kung kinsa ning mga tawhana, unsa ning mensahe nining panghitabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan open-minded gyud ta. Magpakabana ta. Dili magtig-a atong kasing-kasing. Mahitabo ra gyud ni diha sa tuang pag-ampo. Kanunay gitang mag-ampo. Naaman diha nga makadungog ta sa tingog sa tuang Ginoong Dios. Sama sa tong Birhen Maria, magpakabana kanunay, pag-ampo, aron makaila ta, nga niabot na diay si Elias, nga nangandam sa dalan, aron makasud ang Ginoong Hesukristo sa ato ang kasing-kasing. Amen.